sa butse o sugan man kanis ginana. So iyan, aton pasasayawon ang aton mga kandidata tikang sa magkaiba-iba nga mga barangay sa Palapag para makibulig sa aadi po na tambong sa kapistahan sa barangay Matambag. Miss Leslie Laurino sa barangay Osmeña, papanisan ni Kagawad Rodrigo Ronato. Miss Alaika May Nobes sa barangay Osmeña, papanisan kan Mr. Amancio Ronato Jr. Miss Rian Ronato sa barangay Mabaras, papanisan ni Mr. Roger Ronato. Siname Borja sa barangay Mabaras, papanisan ni Mr. Justin Tamayo. Miss Robelyn Nobes sa barangay Osmeña, papanisan ni Kagawad Crescencio Capasio. Nia May Mercado sa barangay Osmeña, papanisan ni Kagawad Gregorio Ribato. Liza Dugdog sa barangay Manahaw, papanisan ni Waray TV. Miss Angelica Gorgonia sa barangay Talolora, papanisan ni Mr. John Ray Abad. Miss Arlene Laureno sa barangay Kapakuhan, papanisan ni Mr. Joshua Caparal. Miss Joylene Ernesto sa barangay Kapakuhan, papanisan ni Mr. James Ramirez. Miss Cristelyn Martinico sa barangay Osmeña, papanisan ni Mr. Joshua Ronato. Ngan si Miss Via Cribelio sa barangay Mudbon, papanisan ni Mr. Jeff Tijano. So alayo na lang po sa mga kandidata nga kumanisabot nga para sa iyo mas Kuratsa. Ngan ang iyo po padis, alayo na lang po pagkanisabot nga. Ngan i-prepare po ang butangan sa tulod. Per management, tunga daw po kamo sa tunod. Iyo ang tunga, katungaan barangay. Okay, okay. At tunod, iyo na. Wala na ito ang barangay. Ihata ko sa iyo. Ang tunod doon sa lawas o sa karton, ay gahatang na naman para pumulit naman sa ibang tayo. So iyan, ang sugad ng kapitan, tanan po matunod niyo, iyo na po para sa ton mga kandidata. Alayo na lang po, pagkanisabot nga, ug sugad man ang iya mga padis, nga pag-prepare po sa iyo susudlan sa tunod. Tukar, maestro.
Dako nga salamat sa naton mga kandidata sa iba-iba nga mga barangay ug sugad man sa tira mga padres. So, hala. Iyo na ito nga iyo tunod kung ta makabuli